Apil magito sa proseso. Ibaw man tang kasura ko sa Sandigan Bayan kay ang mansad nga balihon sa korte ang ilan ng desisyon. Pero kinahanglan mangyapon ang file kag motion sa Ricon maupa nimo masaka sa Supreme Court. So mao to ang proseso. So ang atog yung tumong ani nga moabot sa Supreme Court. So mo ni nanata sa proseso karon sa pag-apilar dito sa Supreme Court. So kini dapat na ako klaro. So ang kanang desisyon sa Sandigan Bayan di mo gina-final. Kaya ang katapusan ani nga proseso adto magyud sa Supreme Court desisyonan. So karon nahugag pending on appeal ang kaso. So dili pa final ang ilang desisyon. Kaya ang ako nag yung punto nga ako lang yung gusto balikon ani. Kaning proyekto ha project ni DOT atong 2008. Diha po sa DOT kutob 2010. Kung illegal gini siya nga project adto ra unta nag-investigar ni ug ikasuhan ko nga diha pa ko sa DOT. Dili nga sobra na po nakatuig nilabay sukat nga nahuman ang proyekto ug nahuman ang akong termino. Mao lang yun akong punto ani. Nya ako sayon yung ko nga kamatauran maoy patigbabaw anis katapusan. Morning ako I'm very confident nga kining kasuha ma-dismiss ra gyud sa katapusan. Ang importante lang marugan nako ang kamatauran. So mao lang ato lang gamiton ang appeal process na naa sa panahon ya paangkon lang yun nila sa Supreme Court mao man yun proseso. So I'm confident nga sa katapusan ma-dismiss na yun. Kaya sa ako nang giingon kung illegal pa ni nga project adto ra unta nga 2008 nga diha pa po sa DOT investigar ni ikasuhan. Dili karon nga sobra na kanapong tuig nilabay. Do you think ba ni nga part of your uphill battle sa imuhang labi na ron nga imong gi-persigido gid mo kandidatura pagka-gobernador? Kani mao lay akong pagtan-aw kaning tanan nga atong naagihan nga apil na gyud siya sa hagit sa kampanya. Pero ato lang yun. Kumbati lang yun ta. Kay sama karon nagkadaghan mo din ang grupo ng suportar nato. Nagsuportar sa atong Cebu Priority Development Agenda. So padayon lang ta. So, balik ko aning event ron secretary, no? Sila si atong duha ka mga senador formally gi-endorse na gid kanila sa ilang pagbisita karon. Yes, dili lang silang duha, pero ang tibuok Makabayan Block. Kay ang kaning Makabayan Block, ubay-ubay man ni sila nga pundok so ang Makabayan Block. So ang akong na kuan kanina gibasa ni Sir John nga ato endorsement to sa tibuok Makabayan Block. So dako kay na titatabang kay kaning Makabayan Block naamang din sila sa mga sectors yun sa katilingban nato. No, na ay sa itong ilang giingon, workers, transport, sa mga magluma, so women's, mo nang nakugyo kayo ni katabang sa akong kandidatura. Nakita sa ako ang paningkamot ni Kongres na para nakusad ng kalikon, bakod, din sa Quito Distrito. Kini makita na po na sa una ko yun na ang nakapwersa na ito hindi sa Quito Distrito ang bakod na maumag yun ang haligi sa atong partido, sa atong tundok kinis Quito Distrito, bakod na ito. Akong nakita yun, sukat nga nagsugod ang bakod atong 2001. Karon pa ko nakakita nga ingon ani kalingkod ang bakod. Nga nakadaghan yun sa Quezon. So, I am very confident nga si Senate